Ano ba daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babay nga taga Kapilan Libak Sultan Kudarat. Ang ito matatampo nagdasangan nga Lermabet. Lermabet, ayaw lang nag-eskwela ron, ha? Nga naman, ma. Wa magud tay bugas nak. Wa makalungag sa mama nimo. Ah, kung mo eskwela ka, kay wain taon kay baon nga kanon. Kay saging raman ang akong gilungag. Maura na atong pamahaw. Okay ra na, maoy. Magdalang ko, ana. Mo na akong ipaniod to. Sigurado ka? Ora lagi, ma. Okay ra gid kaayo ko. Bahala og saging ang akong paniod to basta kay mo eskwela ko. Puprihan na mo, uy. Maglisod naman mi og palit og bukas. Kung madako na ko ug mahuman ko og eskwela, mutabang ko nilang papa ug mama. Congratulations nak, Lermabet. Congratulations, anak. Salamat ninyo, mapa. Tana, mamaulit na to. Kinarap ako'y giluto para di mo, Lermabet. Pa, ma, magpa-enroll na ko ha. Mo eskwela ka nak. O pa. Oh, unsaon man itong mo eskwela man yung anak nato. Day, may mo ba og di na lang una ka mo eskwela? Di mahimo pa, uy. Ang ako mga classmate, mag-high school na. Unya ako, dili. Ay, lisod manggod tanak. Siyam baya mo nga managsuon. Maglisod na magani kog pakaon ninyo ang pagpa-eskwela na ba hinuon. Sige lang, good pagod. May eskwela lang ko. Bahala og lisod ta. Ay, Mo eskwela ko pa ha. na, sige na lang oy. Hala, eskwela. Salamat pa. Uy, Lermabet, abi na kung dili ka mo eskwela. Hapit kit unta day kay unsaon. Lisod kit kaayo mi. Bahala og lisod, uy. Eskwela lang gyud. Lagi day uy. Bahala ko pa ang among kahimtang. Mo eskwela kit ko. Day, wala kay cellphone? Wa lagi day uy. Ni, lain na anak day, uy. Ikaw na day may way cellphone nato. Pagpapalit og cellphone ni Papa nimo. Mga text-text ka sa itong mga classmates. Cellphone? Opa, kinahanglan ako ang cellphone. Papalit ko nimo pa. Ginoo ko taon. Uy, asam ko mangawat para ipalit og cellphone. Uy, Paliti lang ko kong cellphone pa. Aron na ako'y contact sa akong mga classmate. ay, wala gintaon tay kwarta day. Kana lang kong baraton pa. Sige lang pa, kung mahuman na gani ko og eskwela, mangita ko og trabaho para makatabang ko nimo. Ay, Pangita na lang og paagi nga makapalit kag cellphone para sa imong anak dong. ay na. Sige, mangutang na lang kong kwarta aron mapalitan kag cellphone. Salamat pa. Pinagkakit ka sa akong papa, uy. Ay na lang ko gululi. Palitan taligi kag cellphone. Basig di ka magdarag eskwela ha kung na kay cellphone. Masigsige lang kag text niya. Dili pa, uy. Magtarong tsutuan kong eskwela pa. Bantay bitaw ha. O, lagi pa, promise. Maayo hinuon kay na kay cellphone day. Lagi day, uy. Lipay gani kaayo ko kagipalitan siya ko ni Papa. Hatagi ko sa Tuyo imong ko. number, B. Aron maka-text ako nimo kon may Pa, Ano man? mangayo unta ko nimo kwarta pa. Ha? Sama ni mo kwarta. Na ako'y gusto nga paliton. Day, wag ko ikahatag ni mo kawasag ko'y kwarta. Na ako'y kwarta gani ha, ipalit naman tong bugas. Hoy, kung sa may gusto ni mong palito noon, niya na kung makamao na kang mangitag kwarta. Nakiting po preta, uy. Hindi kita makapalit sa gusto na itong palituin. Hoy, Lerma. Naunsa ka, uy.
Naginuktok magugad ni ilawom sa mangga. Nalang ko'y gihuna-huna, day. O sa may kiuna-una ni mo? Pobre manggod ka ayo, mi. Di ko makapalit sa gusto na kong palituin. Ikaw no, kung masige ka kuna-una ana, matiguang yung kag sayo. Mas maayo pag mukuyog ka na mo kay huwa man tay klase. Asa man mo? Ang bisag asa lang good, suroy-suroy lang. Kuyog na mo aron dili ka laayan. Sige, makuyog ko ninyo. Unsa man niya akong nadunggan, Lirmabed? Wa ka kuno musuod sa inyong klase. Naglaglaag kuno ka. Kinsa may nakingon pa. Doon ay nakakita ni mo. Wa man gud may klase gud. Maong niadto mi sa pikas lungsod. Ay, pagtarong ang imong pagkababae, ha? Tigalig madisgrasya ka ng imong kalaagan. Mao pa? Naa di nakasumbong ni Papa nimo nga naglaag ka? O lagi day, uy. Unya, day. Dili na ka mukuyog na mo kung manglaag ni. Kuyog gihapon, uy. Aw lagi. Ay, salamat in taon kay nakahuman na jud ko sa akong mga assignment. Ay, makatuog na gitaong ko. Uy, naman ni text. Hi, pwede makip-textmate ni mo? Nangita mag-textmate? Ako replyan, B. Wala na nawag. Ako din tabagong, B. Hello? Hello? Kinsa ni? Ngigagot ni mo. Ikay na nawag kunya mangutana kag ginsa ko. Sige, uy, bye. Kadit siya, kadit. Ako si Jay. Ikaw? Anong nangutana man ka? Sige, good. Sige na ba? So, tingin ako si mong name. Gusto na ba akong magigamiga ni mo? Di hindi kag number na ako. Patakar kong text-text niya. Nag-reply mo ka. Timing eh, babae nga akong ka-text. Sige na, amiga. Tugaan din ako si mong name. Kay gusto na ba akong mag-friend ni mo? Lermabet ako nga. Nakadungog ka, wa. Sorry. Lermabet. Akuan. Bet na lang ako itawag mo ha. Sige, ikay bahala. I love you, Bet. Jay, Sagwa pa ta magkita sa personal. Na-feel ako nga love na ka. Uyab na ta. uyab ta nga, wa man ta magkita. Nindot tinawning mag-auyab ta sa cellphone. Aron kung magkita ta, di na ta mauwaw. Di pa lang noong ka makauyo na ako. Or ako baka ha, di makauyo ni mo. Aw, magbuwag ta. Sige na. Uyab na ta. Ako laning sukton, bi, aron makasaway ko uyab. Bet. Tingog na, uy. Ay, kuan ka nang... Suktan ako ba? Sige na lang, uy. Una, ako na kang gisukot. Ano? Ha? Magkita ta? O, Bet. Kay, dugay-dugay na betang nga nagkauyab niya. Huwag kita magkita. Magkita ta, ha? Asa man ta magkita? Wow! Ikaw ni Lermabet? Ako in taon. Nga naman. Guwapa man di ka? Ikaw gani. Gwapo man gani ka. Unya, di ta magbuwag kay nakagusto man ta sa usag-usa. Oh, di ipadayon na to nga itong pakuyap-uyap. Dali, kuyog ka na. Ha? Asa man ta? Mga on. Unya, inikahuman. Manunod ka. Hala, Jay, mag-unsa ta din is kwarto. Bet, ikapoy ko sa itong laag eh. Pakuway sa ko gamay ha. Di day ko ni mo ihatod. Ihatod di ko eh. Pakuway na sa dirig gamay.
Dire lang ko, uy. Unsong koy. Mahadlok mga nako nga. Uyab man ta. Dali. Ay, hala, imo mo kong gipitan. Ay, nadatugan na hinuon ka na ko. Jay, kikihagtag ko ni mo. Pasagdi ko sa kong baton mo. Jay, dahil pasag, basig mamapus ko. Ayaw kadlok. Di bitaw ka na ako pasagdan. Hala, ginoo ko. Wala ko duga. Kung mo na, mapdus ko. Maayo ginoon kay, mapapa na ko ini. Nalipay ka nga na mapdus ko. Siyempre, kay makakita na ko sa kong liwat. Jay, nag-eskwela pa yung taong ko, uy. Tingalig mapatay kong papa kung may paus siya nga mapdus ko. Ayaw kadlok, Bet. Kay, di bitaw ka na ako pasagdan. Di ka muskwila. Dili lang Unsa man pa. ka, Lerma? Kaya unsa man ka nga nagluya man ka. Kapoy akong lawas pa, uy. Mau Uy. ko mo eskwela. Ay, sige. Ipahuway lang ako na. Unsa man ka, Lerma? Hapit naman mo si Mana nga wa ka mo eskwela. Muundang na ko, ma. O nga na din taong muundang ka man, ha? Maura man gihapon, ma. Maundang naman gihapon ko, inig panganak na ako. Unsa yan panganak? Oh, mabdos ka? Oo, ma. Say, Mabdos. Pa. Eh, ikaw mo ay Mabdos, Lerma. Oo, pa. Kasalbahis! Gipatay-patay na nago akong lawas aron maka-eskwela ka, pero nagpamabdos na inuon ka. Masaylo ako, pa. Paingon-ingon ka pa nga kung mahuman kag eskwela, mangita kag trabaho, aron makatabang ka sa atong kalisod, karon mabdos ka na hinuon. Pani ang lalaki ilakababdos ni mo, ha? Aron di ka mapatay! Sige, muna ko sa inyo. Pakita bayag siguro dire Cheya kay sa kung bayag kayo si Papa. Di ka bala ka, Bet. Muna ko. Mayong hapon. Ikaw na nagkapamabdos sa akong anak. Siya si Jay, pa. Ang sa man do, sa may plano ni mo sa akong anak, ha? Andam kong manubag sa akong gibuhat niya, Noy. Ang ginahanglan yun, kay imong gigubag kog maon sa akong anak. Ay kabala ka, Noy. Kay mahalon og panggaon ako si Lerma, Bet. O sa magkalerma, nahigugma kayo ni Tawana. Opa. Ay, wala ko'y mahimo ini. Sige do, pani ang imong mga ginikanan do. Kay aron mamay na mo. Salamat, Noy. Salamat kaayo, pa. Isip mo'y litong-liton ang buhay. Di pa uli si Jay aron pagkuha sa iyang mga ginikanan o gipamayan ko. Sa pagkakaroon niya mi puyo sa Cotabato, uban ang among anak. Wa ko magmahay nga nakigminyo ko ni Jay kay pinangga man ko niya. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Iwan